Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, ang atong pagtuong Katoliko naka sentro gyapon sa atong tulumanon karon kay kini giuluhan man og kahayag og tubag Katoliko. Happy Lord's Day og Happy Father's Day. Sa miaging Sibya, miaging tulumanon nato atong gihisgutan nga ang mga kalambuan sa atong pagtuong Katoliko nga kanunay gadugang ang atong mga reflections sa pagtuo nga kaniadto wala pa kanang debosyon sa Santos nga Rosario. Kung mubasa ta og Biblia, di man tang kabasa nga nagrosaryo ang mga apostoles kay wala pa man pod mapurma. Wala pa man mahimo kanang sistema sa pag-ampo nga usa ka debosyon niadtong panahona. Nga buot natong ipasabot nga ang maong mga kalambuan nahiuyon sa gitudlo ni Kristo kay dili man siya supak og mga kalambuan. Kung atong hinumduman nga nag-ingon siya sa Juan 14:12 nga ang buot mosunod kaniya, magbuhat siyang gibuhat, mao kanang pagka masinulundon sa amahan, pagka obedient. Magbuhat sa iyang gibuhat og dili lang kay unsay iyang naipakita nga gibuhat sa iyang panahon, niingon pa gyud siya nga buot mosunod kanako mubuhat sa unsay iyang example, pero dili lang kay kung unsay iyang gipakitang example, palabuan pa kuno. So mao na nga ang Ginoo dili supak og mga kalambuan sa pagtuo. Pero sa nang atong mga pista karon sa simbahang Katoliko, ga dugang man na kay kung naay mga laing santo nga makanonize, di maghimo na putag pista alang nila, so magdugang gyud, maglambo gyud. Unya wala pa na panahon sa mga apostol. Pero sa ubang pagtuo sa mga dili Katoliko, isipon man na nilang pagsimang kuno sa pagtuong Kristiyano. Ang mga kalambuan kuno sa Katoliko ilang gisabot nga pagsimang na kuno nas pagtuo. Okay, basta dili na gani mabasa sa Biblia, simang na kung maulagi na sa atong gihimong argumento sa miagi na itong mga Sibya nga kung dili na mabasa sa Biblia, isipon na dayon nga pagsimang, di walay relihiyon o walay mga pundo karon nga nakorek o nainsakto kay puros man galambo. Parehas lagi aning magsangyaw taron pinagi-gradyo, panahon sa mga apostol wala pa man ang kasulatan panahon sa mga apostol wala pa butangig kapitulo o bersikulo. Nya karon gibutangan naman nato, di ba? Tungod ba kay wala pa na panahon sa mga apostol, isipon na nga dili mao ning atong gihimo ron kay pagkadaghang gibuhat nato karon nga wala pa na panahon sa mga apostol. Kini laging Biblia mismo. Panahon sa mga apostol, sa ilag yung panahon, ang ilang kutlo-kutloon nga scripture katupang humandaan na nga nasulat na nga daang kasabutan. Old Testament pa lang ang ilang kutlo-kutloon kay wala pa may compilation sa New Testament. Di ba? Na-compile ang New Testament nga natapok. Diri naman panahon sa mga obispo. Di ba? Mga sumusunod sa authority sa mga apostol. Then dili pa gyud magparihas og kanusa na sulat sa mga apostol ang ilang mga gisulat. Di ba? By the way, alang sa mga naminaw karon sa RMN Dipolog,
wala tay live streaming mo nang kung nagtan-aw mo sa Facebook inyo makita kay wala pa internet karon. Okay, ang istasyon, no? Wa pa na balik. So, kini nga atong gihimo karon, ga live lang ta sa on air, no? Sa kahanginan. So, mao na, no? Alang niya tong natingala nga walay live streaming karon ang RMN Dipolog, RMN DXDR tungod kay wa pa nabalik ang internet diri sa istasyon. Okay. So padayon ta. Sumaw na. Dayon, mga igsuon, by the way, kay nahisgutan man nato tong pista gali, no? Basig huna-huna ba ninyo ba nga, uy, veritas, kana mga pista, gitapos naman na ni Kristo sa krus. Mobitaw nga kanang mga Sabadista, wa na sila yung mga pista nga katong pista sa karaan kay gitapos na lagi ni Kristo sa krus. Pero dili po tanang Sabadista wala nagi pista kay katong Sabadista nga ako untang balhinan sa una, katong kang Herbert Armstrong nga gitukod, ang grupo niya nga gitawag og Worldwide Church of God, naman po ito'y pista. So, kini diing mga Sabadista dili magpareha lain-laing bersyon kay naay Sabadista nga naagihapoy pista katong pista sa karaan, naapoy Sabadista nga wala nagay pista tungod kay ang ilang pagsabot sa gisulti ni Pablo nga wala nagay pista kay gitapos ni Kristo sa krus, kanang Kolosas 2:14 hangtod 16. Sa Katoliko nga pagsabot ana tinuod nga ang karaang mga pista gitapos ni Kristo sa krus katong Judaism nga mga pista. Pero ang mga bag-ong pare, pwede na po makahimog bag-ong mga ceremonial observances. But ipasabot, mga pistang bag-o, pwede na po makahimo ang mga bag-ong pare o mga bag-o pong ceremonial observance. Kaya ka ng mga pista, ceremonial observances man na. Ang gitapos lang katong mga pista, ceremonial observances sa mga Hudiyo sa karaang tinuhuan. Pero sa bag-ong mga pari, diri na sa mga pari ni Kristo, pwede maghimo pog mga bag-ong seremonyal nga gipahiuyon pod sa unsay gitudlo ni Kristo kaning may tungod sa pagkabalaan. Mao bitaw nga ang mga pista karon sa Katoliko pahinungod sa mga balaan. No? Di ba? Kay pasidunggan man, angay man pasidunggan ang mga balaan. Kanang pagpista nila, pagpasidungog mo na nila. Di ba? O gani sa Hebrehanon 13, kung wa ako malimot, pahinumduman ang kaagi o kinabuhi kuno sa mga balaang tao. O mao man ang mga pista. So mao na ang mga bag-ong pista karon sa Katoliko, pahinungod na sa mga santos o mga balaan kay pahinumduman man. By the way, basing mangutana mo, unsa galitong bersikulo nga gibasihan nato nga ang mga bag-ong pare sa tinuhuan ni Kristo pwede makagama og mga bag-ong mga ceremonial observances kon kanang gitawag natog mga pista, no? Asa man na gipasabot, klaro gyud kayo sa Hebrehanon 7:12. Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 12 unsay giingon diha nga kung ilisa na ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Ang balaod nga gipasabot niini ang mga seremonyal nga kanang balaod sama anang nga pista kung di ba na kanang na may gitudlo nga mga adlaw na to nga magpista ta sa mga balaan. Diris Dipolog kanang San Vicente Ferrer, Mamayo, dayon Santo Rosario pod Oktubre. Di ba? Pahinungod na sa mga balaan. Kanang Santo nga Rosario, nakapokus punta ng gusto sa atong mahal nga Inang Maria nga magampo ta anang Santos nga Rosario kay naay mga apparition nga mo gyud na iyang giawhag, no? Kanang pagrosaryo kay mo man ay gitawag na tog hiniusang pagampo nga debosyon. Panahon sa una, panahon sa mga apostol, wala pa na. Pero karon ato nang gihimo, kay galambo man ang atong mga responses sa pagtuo.
Dili man na supak sa Biblia. Ato na ning naisgutan sa miagi natong Sibya programa, gipasabot sa Daniel 12:4 nga ang kahibalo mo uswag. Di ba? Unya ang kahibalo duha ra man ang kaklase. Kahibalo mahitungod sa kalibutan, kahibalo mahitungod sa pagtuo. So kung mulambo ang atong pagtuo, magdugang ang atong kahibalo, labi na kay karon na widespread na gyud o na napakatap na gyud ang Biblia, daghan ang nakabasa, so daghan ang nasayod unsa gyud ang atong pagtuong Kristiyano. So mao na ang atong mga tubag, ang atong mga reflections mag-uswag pud. Dili nato una-unaon nga og unsa ra to sa una, maura pud karon kay mutubo man presbitawan ng bata. Ang bata dili ni muna siya maparihas sa iyang kinatibuk-an, sa iyang pagkabata og nadako na. Di ba? Mao man na atong giingon nga kinahanglan mo ingon nga kining Katoliko dili ni mao ang matuod nga Iglesia ni Kristo, kay kung tanaw nato ng Iglesia ni Kristo sa Biblia, lahi naman kung ikumpara karon. Amo lahi na gyud nganuman kay nilambo naman. Kana bitaw ang imong balay pag sugod ana, pagbuhat ana, ikumpara nga nahuman na, dili man na nimo maparehas. Di ba? O ingon na. Dayon na yung mga bersikulo sa Biblia nga gigamit sa mga dili Katoliko sa ilang pagtuo nga kung wala na kuno sa Biblia dili na tuhuan, no? Pero actually mga igsoon, misinterpretation naman mo bitaw diha sa ako mga videos nga nagdepensa ako sa pagtuong Katoliko, kanang mga gi-upload nako sa YouTube. Gibutang nako diha sa description nga wrong interpretation of the Bible divides the people of God. Ang sayop nga pagsabot sa Biblia o sa mga nahisulat sa Biblia maoy makapabahin-bahin natong mga tao o katawhan sa Dios. Og natinuod yun na. Kay kung mga dili mao o sayop ang atong pagsabot, mag-iya-iya tag pagsabot nga wala masubay sa authoritative interpretation, mao nang maglahi-lahi gyud ta, magkabahin-bahin gyud ta. No, kanang private interpretation mo man ay hinungdan. Di ba? Ang sayop nga pagsabot sa mga nahisulat sa Biblia mao hinungdan sa atong panagbahin-bahin sa pagtuo. Mao na. Now atong hisgutan kining mga bersikulo nga gigamit sa mga dili Katoliko nga nakaingon ta nga sayop ang ilang pagsabot, mao nang ilang i-reject ang mga kalambuan sa Katoliko. Kay wala na lagi sa Biblia para sa nang rosaryo. Dayon kana pong kaluwasan nga gipasabot sa Biblia nga iagi sa kag paglinis, kay gisgutan man ni Pablo sa 1 Corinto 3:15 nga nakunoy maluwas gihapon ka pero daw giagi kag kalayo o gilinisan sa ka. Mo man ay gitawag sa Katoliko og purgatorio. Mingon sila nga adi man mabasa ng pulong purgatorio sa Biblia, dili bitaw. Kay wala pa man na mahimo sa panahon sa mga apostol. Kay ang language, ang mga terminologies ga-evolve man na. Plus kung ang termino nga Pope, panahon sa mga apostol, wala pa na maimbento. Pero ang ipasabot naana sa Biblia, naana panahon sa mga apostol. Unsa man ang katungdanan nga gitawag og Pope, kanang holder of the keys of the kingdom. Kanang katungdanan ni Pedro, mao man ay gitawag og Pope. Di ba? Sa tanang mga apostoles, si Pedro mao'y gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit, signifying authority as a leader o prime minister of the kingdom. Kay naaman na sa history sa mga Hudyo sa karaan pang tugon nga panahon sa mga hari-hari sa una, King David, naga ito'y hari nga si King Hezekiah, na siya tinugyanan sa yawi nga si Shebna nga usa ka dautan nga pagka-leader. Mao na gitugyanan siya Yahweh. Leader mo na. So mao na nga naa sa Biblia na nga katungdanan pero awahin na hinganli og Pope. So dili natong mabasa ang pulong Pope sulod sa Biblia, pero ang gitawag og Pope naa sa Biblia kanang katungdanan ni Pedro. Pero kung ana pong kanang
termino sa pagtawag nato sa labaw nga makagagahom. Ang Dios. Dili biya Dios ang terminong gamiton ana panahon sa mga Hudiyo o sa karaang tugon pagyud. Kung Hebreo ang ilang gamiton, ang terminong gamiton nila pagtawag sa Dios, Elohe or Elohim. Dili Dios, dili God. Kung wato po ta sa Grigo, dili pod Elohim, Theos pod. Di ba? Dili God, kay awahin naman ang God nga termino. Panahon naman na sa atong panahon. Di ba? Unsa may Grigo sa Elohim, Theos. O, di ba? Theos. Wala pa ng termino nga God. Nakaroon kung atong pasignunutan ng argumento nga basta dili mabasa sa Biblia, dili tuhuan, kay wala pa na panahon sa mga apostol. So dapat dili nato tuhuan ng termino nga God. Kay dili man God nga termino ang gigamit sa mga Grigo sa una panahon sa mga apostol o sa mga Hebreo sa una sa daang tugon. Ang mga Hebreo, Elohim, ang ilang itawag sa Dios. Ang sa mga Grigo, Theos. Di nato ron, God, dili na parehas termino, di ba? Pwede ba nato isalikway ng termino nga God kay dili na mao ang gigamit sa panahon sa mga apostol, dili oy. Kay sa gikaingon ko na galambo lagi ang mga terminologies. Priyas anang monotheism. Unsa man ang monotheism? A belief of one God. Karon, kung atong luparan, ato bang pasignunutan ng basta dili mabasa sa Biblia, dili tuhuan. Nakaron, sa ato pa, kay dili man mabasa ng pulong monotheism sa Biblia, so dili ka mutuo anang monotheism. Di ba? Kay di man mabasa na sulod sa Biblia. Unsa man naibot pasabot anang monotheism? A belief of one God. Ang pagtuo nga usaray Dios. Naa ba na sa Biblia? Pero kanang pulong monotheism, di na mabasa sulod sa Biblia. Di ba? Ang mga pulong hinuon nga gigikanan mahimong mabasa kay kanang pulong mono signifying one. Di ba? Na man sa Biblia. Kanang theism pod, but pasabot nga Dios kay Theos gikan sa Grigong pulong Theos, may kag monotheism kanang pag-combine pagtapo mao na wala sa Biblia. Kay di man gyud ta kabasa sulod sa Biblia og pulong monotheism. So mo na lagi ng kung dili mabasa din di ka mutuo bisag ang gipasabot na aragihap mo sa Biblia mao na nga mabulag yung kas Katoliko. Tungod lang kay ang mga kalambuan sa terminologies imong gi-reject. Di ba? Pero sa nang Immaculate Conception, kanang atong nakatunan sa pagtuong Katoliko nga si Maria, Immaculate Conception, nga gipanamkon nga walay buling sa sala. Naaman tayo mga argumento si Paritapik hinuon na dili man na mabasa ng pulong Immaculate Conception sa Biblia, manang dili ka mutuo. Pero unsa may gipasabot kung tun-an na to ang Biblia, mao man gyud na. Kay si Maria limpyo man. Wa man nakasala. Unya ang iyang pagkalinuwas sa atong pagtuong Katoliko, gipanagan-an siya grasya, paingon pa nga ipurma siya sa sulod sa taguangkan sa iyang inahan, gipanagan-an na maggrasya, mao nang limpyo na sulod sa taguangkan, walay buling, mao na gitawag og Immaculate Conception. So dili mabasa ang pulong Immaculate Conception sulod sa Biblia, pero kung ayuhon nato og tuon ang atong pagtuong Kristiyano, mao man gyud as Maria. Dili man nato mapareha si Maria sa ubang tao o parehas nato kay kita gilinisan ta diha na mas bunyag. Di ba? Si Maria dili ingon kay inahan gud siya sa Ginoo. Unya ang atong Ginoo kinaadman sa Dios. Unya ang kinaadman sa Dios dili man na mupuyo sa taong bulingon. So unsa may buhaton sa Dios nga kining mahimong inahan sa iyang bugtong anak nga mao ni ang kinaadman nga dili mupuyo sa taong bulingon o nang limpyuhan yun daan sa Diyos ng kining inahana, kining babayhan ng sudlan sa iyang anak nga si Kristo.
So mao na nga ang pagka linuwas ni Maria kanang gitawag na siya og preventive. Kay nahinumdum bitaw ko sa argumentos protestante nga dili gyud kuno immaculate si Maria nga parehas gyud kuno nato. Natungod kay diha sa Lucas 1:47 kung wa ko masayop sa bersikulo nga si Maria kuno nag-ila sa Dios nga iyang manluluwas. Tinuod na nga si Maria nag-ila nga ang Dios iyang manluluwas. Pero dili na sabton nga ang iyang pagkalinuwas nga nataptan gyud siya sala mao nang giluwas siya. Dili kay ang pagluwas duha man ka klase. Preventive o restorative. Unsa may example anang naluwas ka nga wa gyud ka mahulog. Para sa nang nahulog ka sa atabay. O dayon itsahan kag pisi. Muna gitawag og restorative kay nahulog namang gyud ka den gitsahan kag pisi giluwas ka. Di ba? Restorative. Pero naa may naluwas ka nga wa gyud ka mahulog. Di ba? Example, kanang galakaw lagi kasdalan, wa ka kahibalo nga naay atabay, naay buho. Paingon na gyud ka dito nya, galingi-lingi ka mo tugon sa imong gitanaw. Nakakita ba ka kag manyag nga babae nya agi nimong lingi-lingi wa na ka nakatanaw sa dalan nga imong giagian. Di mahulog na gyud unta ka sa atabay. Pero namay nagakita nakasyagit nimo nga, hoy bantay kay naay itabay. Luwas ka pero wa gyud ka mahulog. Ingon ana ang pagtulunan sa simbahang Katoliko nga si Maria linuwas sa Dios pero ang iyang pagka-linuwas preventive. But ipasabot nga paingon pa siya sa taguangkan siyang inahan nga mapurma sa didto gipanagan-an na siya grasya. Mao nang limpyo na dito siya sa taguangkan siyang inahan. Una immaculate conception. Mao na. Dili na siya imposible kay sa Dios wa may imposible. Unsa may example nga lahi pod nga dili pareha sa ato nga sitwasyon si Jeremias. Si Jeremias nasa Jeremias 1:5 gibalaan diha pas taguangkan siyang inahan sa pa wala pa siya gipanganak gibalaan na siya gilimpyuhan na siya didto pa siya sa taguangkan siyang inahan. Jeremias 1:5. So kung nahimo na how much more sa atong inahan sa atong manunubos nga si Maria. Di ba? Kay kitang mga ubang tao, gilinisan ta, na nahimugso naman ta, natawa naman ta, gilinisan ta, pinanggis bunyag. Pero si Jeremias, gibalaan, gilinisan, napastaguangkan siyang inahan. Jeremias 1:5. So kung nahimo na sa Dios, sa kaso ni Jeremias, how much more sa mahimo na tong inahan sa manunubos nga si Maria. Ang simbahang Katoliko nga mao ang tinuod nga simbahan nagtudlo nga si Maria giluwas giluwas sa Dios o gipanagan ag grasya paingon pa siya. Gilinisan na siyang daan, paingon pa siya sa taguangkan siyang inahan. So tato pa gi-prevent nga mataptan gyud siyang mansa. Kuno siya gitawag og immaculate conception. Dili na imposible. Kay sa Diyos, wa may imposible. Lucas 1:37. Unya, dili man na explicit sa Biblia. Na dili ka mutuwa na, nga kamatuoran tungod kay dili na mabasa ng pulong Immaculate Conception sa Biblia. Di ba? Mga igsuon, 3 minutos na may nabilin, nag-ingon ko nga atong hisgutan ang mga bersikulo nga gigamit sa mga dili Katoliko sa ilang pagtuo nganong nagtuo sila kanang naaragis Biblia. Nga kung dili mabasa sa Biblia, dili natuhuan. Wa na ko'y panahon nga wisgot pa na kay 2 minutos na lang. So, sa sunod Domingo pohon atong hisgutan ang mga bersikulo sa Biblia nga gigamit sa mga dili Katoliko o sa mga igsuon natong nahimulag sa pagtuo, ang mga bersikulo nga ilang gigamit nganong nakaingon sila Bible ragyod o Bible alone, sola eskriptura. Pero actually, ang ilang sayop nga pagsabot sa mga bersikulo mao nay nakapatukmod nila sa pagtuo nga illogical nga kanang moingon Bible lang yun. O nga ang kamatuura na ragyod tanan sulod sa Biblia, dili na mao. Okay, pagkanaghang tinuod nga wala sa Biblia, di ba?
Katong mga panghitabo sa simbahan after 100 AD, mga 200, 300, 400 AD, wala naman sa Biblia. Mingon na kag dili na tinuod kay wala sa Biblia. Illogical kay ng Bible alone. Kay dili man tanang tinuod na sulat sa Biblia. O bitaw nga sa mga protestante karon ilang giusob, dugay na ilang giusob ng definition sa Bible alone. Kay malupig man silang debate, ilang gidefine nga kana kunong sula eskriptura Bible alone kuno, dili kuno nasabton nga ang tanang tinuod na sulat sa Biblia. Ang ilang gipasabot lang kuno ana nga ang ilang gibasyan sa pagtuo kanang Biblia, Bible lang. Pero wala kuno silang mag-ingon nga kadang Bible alone o sula eskriptura ang ipasabot ana nga tanang tinuod naa sa Biblia. Natural ilag yun ang i-define nga ingon ana kay malupig man gyud sila debate kung moingon sila nga ang gipasabot nila anang Bible alone o sula eskriptura nga hasta tanang kamatuoran na sulat yung Biblia. Di man sila kadipinsa ana kay daghan mang tinuod nga wala sa Biblia. Di ba? Pero sa mga iglesia ni Kristo, nagtuo sila nga mga messengers ng mga executive minister sa Iglesia ni Cristo, Felix Manalo, Iranio Manalo, Eduardo Manalo, di man ang basa sa Biblia. Di ba? Pero tinuod man na nga mga leader man na nila. Mo na example nga dili tanang tinuod mabasa sa Biblia. Di ba? So, mga igsoon atong hisgutan sunod Domingo pohon ang mga bersikulo na misinterpret sa mga dili katoliko kon mga separated brothers and sisters, mao nang nakaingon sila nga sola eskriptura, Bible alone. Nga murabag gipasabot nila nga awa di na gyud na pwede mag-uswag ng simbahan. Di ba? So mao na giingon lagi nako nga ang sayop nga pagsabot sa Biblia o mga nahisulat sa Biblia mao hinungdan sa atong mga panagbahin-bahin. Bisan ako, no? Kung na ako'y sayop nga interpretasyon sa nasulat sa Biblia, maunay hinungdan po nga malahi ang akong pagsabot sa mga kauban po na akong mga sa aning grupo sa CFD. Either ako mo na sayop or sila ba ingon alara. Ang sayop nga interpretation mo na makapabahin-bahin na to. So, hangtod sa sunod Domingo pohon, sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.